Okay, asa man tong ato ipakita sa dang breaking news na to, be? At least na aha na nya nga naman og suspect si Mel Oragon, 44 years old, employed driver ng NBI. Moni. Ato ning DZXL News Manila. Okay. Southern Police District SPD pinangalanan na ang suspect sa shooting incident sa Senado kagabi. Okay. So mo ni ang breaking news, unya mo ni ang iyang pangan si Mel Oragon. Okay. Sige, so at least na kuha ng pangan ha. Unya nganong driver siya sa NBI? Employed driver ng NBI. Nganong nagdaman siya og infor nga taga driver man kana sa NBI? Ato ni agi katawa ha, only in the Philippines in kalakiha ha. Employed driver sa NBI unya pa kaman nagpabuto-buto dito may gala gamit ang rifle unya human ang mga Marines way nahimo. Ato ni agi katawa may gala. Sa to pa wa ngingiga isuga ko driver sa NBI day. Og maohon. Kung tinuod niya, kay gitawgan lagi si Matibag, ingon niya, di man kuno iyan tao. Kung sa man yung driver sa NBI sa day ni, huwag mauna. Kadako mga higalas, atraso ang Senate of the Philippines, unang higayon, nga nahitabo na sa Senado. Grabe harong si Manaha, mura og sakon pa ni may galab, now showing, labihan ka, daghang kem nan-aw ni sa sinihan pa ni kasamang kay. Gikan pas Lunes o dagans bato may gala aron makabot sa session hall aron makabuto mga kaigalaan. Ma-change ang leadership sa Senate. Ginukdanay mga kaigalaan, NBI sige po yung involved. Karon may gala NBI involved pero kadako atong kasuha mga higalang ang Senate gyud institution. Pakauwaw lang tas tibok kalibutan ng kalakiha. Pero ang hinungdan ni driver lang na kuno sa NBI nagpabuto. Ang sama ning kalakiha, itugaan ko nung klaro, ang driver sa NBI o doon na gyoy lahi na nagpabuto niya, gipaangkon na sa driver. Kung sa may naghatag authority ang nagpabuto-buto na lima kang mapabuto ka na ay mga Marines, na ay mga pulis. Nyawa kapalag sila anang kalakiha, indekin? Medyo matingala man tindagana mga higala. Dako tag katingala ining maohon ay. Di man kadaghan ang buto nga naman ang driver sa NBI na day pusil ng driver sa NBI nga kwan rifle. Ila day nang tagaan og isyuhan din na nila. Kinalan tubagon po ni Matibag pod. Kasako nang ingon kanang taga NBI may gala in fairness ana nila. Mayo nang taga NBI po buyag pero og suguon na sila nga dunay sugo sa Malacañang mutuman na po na sila. Labi na kana sa Matibag may nadag tuman si Matibag oy. Lalim ganit paminaw na to balik dong nya driver na kuno sa NBI nagpabuto day ani. Tiya mo na nakurat ang tibok Senate mahigala ni buto tibok Pilipinas as tibok kalibutan na balita ta nga duna mahigalay panghitabo sa Senate sa Pilipinas. Nya kining tinuod ang driver o gipaangkon sa driver lang ni. Nya wa makabadlong ang mga pulis anay kalakiha indekin. Ang mga Marines, sagdal na to. Nya pagkaman na to, nya unsa man lakaw na to pagkahuman? Walay kwan. Kalma lang ka to naglakaw-lakaw na dag import. Naunsa na yung kalakihag mauhon mga sukit dig paminaw? Dito ganis gawa sa Senado, perti ba ganing istriktuhag ang makasud? Nya kini nagkasud ni mga higalag kuan lang? Okay, atong tagag pagtagad di karon. Kining maong mga panghitabo, mga higala, gamay lang kayo. Ay pabot-abot na to gadali si Presidente BBM. So man akong giingon nga para maklaro lang na to itong explanation ba nga kay malibog mga tao daghan kay kwan. Kanunay gyud na kung dunay mando sa laing nasod, naa sila dakpon diri sa atong nasod, mo coordinate sila sa atong authorities. Akong example gibalik na kong example nga kana na ang katong pagkadakop ni Basit Usman o ni Marwan dito sa Maguindanao. Ang interest to sa US to nga interest. Ila to mahigalang
interest nga dakupon to kay mga terorista to kontra to sa Amerika gyud. Unya mga Malaysian to dili to Pilipino. Pero dili man sa Pilipinas, sa to ba diya sa atong jurisdiction ba? Diya sa atong balay. Diya sa atong balay. So kanang Amerika bisan man mahigala og kompleto na sila og sundalo, kompleto na sila mahigala og mga pulis, ni-respect sila nato. Kay police matter man eh. Police matter man. Ni-respect sila, coordinate sila nato nga naa diha si Basit Usman og si Marwan nga madakop na kay wanted na mga tawhana. Naanay warrant. So, gi-operate na to. Kinsa may nag-operate ato, inumdumos, Purisima may PNP chief ato. Gigamit niya ang SAF, Special Action Force, ngadto mahigalas Mindanao, aron dakopon si Marwan o si Basit Usman. Pagkahuman og dakop ato indakin, gikuhaan to kumagko. Kanang napita wa na malitalya, gikuhaan kumagko to mga kagilaan, gidaog, ice bucket nga kuan niya, gi-preserve to, gida sa US. Confirm. Pag-confirm, nga kana mao si Basit Usman o si Marwan nakuha gyud. Giunsa man to ngano nakuha man to nila dayon? Ngano na abot man ang kinini ang iyang kumagko ni Marwan og ni Basit Usman nga naabot man sa Amerika dayon day. Na confirm man nila nya ngano wa man kagawas. Ngano nakagawas ang kumagko? Ngano kagawas ang sa 44? Na-disgusya sila dito sud. Straight to the point. Kana may ko example nga bisan unsa nga interes sa laing nasod nya nias atong jurisdiction, nias atong nasod, coordinate gud ka sa authority. So coordinate sila nato, wa na to damha nga ang atong sa 44 mao mga higalay na disgrasya pagdakop mga kagalaan atong Basit Usman og ni Marwan. Kay kana mga kagalaan kahibaw palang ta pwede man tag moingon, oy, mura bang muhatag tag authority ba kamo? Pero ganun di man nato na buhaton because that's a mockery of our constitution. Musod sila diri ang mga kagalaan mag-uniforme nya sila may modakop dito. On police matter. Ato na. Manawa sila musod. Giingan talang tato dahi nga kamulay sud sa mamasapano. Bay tagaan lang mo na mo kon mo wave me sa mong rights. Daghan pod mga higalay mo supak at tumingo pa wa kay na militarization mo ana pod. Kani bitong visiting forces agreement. Kapila man na debatihi mahigalay aprobahan ba na og dili. Kaya di ta mo sugot nga naay lain nga dili taga-ato nga mag-uniform dili madag mga pusil kay madaot ang atong sovereignty. Muna nga dunay mga visiting forces mag joint military exercises kuno hay tuwa sa lagyo kani dili na ipaare sa makita sa mga syudad-syudad ato mo sa lagyo. Hilit-hilit. Pero daghang ka pwede supak kana kay militarization ngano nga naa ning mga American soldiers. Nagdama ng mga pusil. Kasi magadahaw-haw na diri sa tumbalay. Manan dili pwede kay sovereign country ta. O manganhi ng mga foreigners, kana mga Americans manganhi as tourist, welcome kay mo diri kay mo gasto sad mo mahalinan mi ang mga hotels. Di ay daghan nga mga restaurants mahalinan, welcome ang mga tourists. Ngano man, tourist man ka civilian man, di man ka maglabot diri day, mo follow man ka sa mga balao diri. Bisa pag sundalo ka na assign kag Iraq, na assign kag Iran, unya, moari ka sa Pilipinas kay tourist o sunod ka sa Umbalao sa Pilipinas. Di pwede moari ka magdakag pusil, maghaud-haud ka, dakpon ka. Ha? O, inanala na mga kaigalaan. Inanala ka simple mo, kita po, kung atong balihon, doon na tayo warrant of arrest, issue sa atong korte, hindi na pwede nga atong dakpon itong tuwa sa Malaysia, tuwa sa Indonesia. Labid di na to nasyonal na tuwa dito, dakupo ni mo. Kisa may mo dakop. So, coordinate ka dito, aron nga ilang pulis maoy mo dakop, ba't mo nang iparecognize ang imong order dito mahigala sa ilang korte. Kaya di man na maminaw ilang pulis kung mando sa lain. Ang mando-mandoan mi ninyong sovereign country man mi. O, manang balihon na to, sama ng ICC. Now, gahapon mga kigalaan or kagabi samtang nagkaguliyang dito sa Senado, niabot na. Pwede naghana ni mga papila, ha? Ang articles of impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Mao na ni mga higala. Nanay say audio dong. Okay. Sige daw kono. Og dunay audio ato ni pabating audio. Kana.
Kaya negative ng article po. So mo na may higala pag-abot sa articles of impeachment dito gikan sa kwan. Mo na ni dong dati gi pakanaog sa ilang sakyanan dong daghana mo na ni siya. Okay, so mo na ni may higala ang articles of impeachment batok ni Vice President Sara Duterte kani oh. Ubay-ubay ni mga sukin tigpaminaw. Daghan ni mga papel, daghan pon mga higala ang mga attachments nga naa. Niabot na dito sa Senate o gi-receive ni mga alas 7:22. Nag-receive ang Senate Secretary si Mark Leandro Mendoza o si Deputy Secretary for Legislation Attorney Marivic Garcia. Gikan ni mahigala ni House Secretary General Chiloy Garafil. Ikani sa ilang opisina, gipada dito sa opisina sa Senado o gi-receive na sa Senado mga kahigalaan. Okay, so ang Senate ani mga sukit tigpaminaw mag-convene sila isip impeachment court o magsugod mahigala ang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Unya apil pod mahigala ani, mahitabuan ni sa Senate mag-impeachment mahigala ilala ning schedule onday. Kay mabalan sinuon ni panalitan kung mag-impeachment bisag ilaktaw-laktaw or bisag og dakong trabaho ni noon po sa Senate ibutan ta impeachment mga higala tungaon ang adlaw o doon na sa legislative works panalitan unya ikahapon impeachment pwede po may higala ilatang-latang ni kabuntag legislative work ni kahapon impeachment ni kabuntag legislative work ni kahapon investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Ato ni agi katawa kay nailog man liderato mahigala sa Senate. So dili lang ma-focus mga kigalaan sa kang Sara Duterte ang investigation. Maapil pog imbestigar mga kigalaan ang kadtong sa flood control. So ilat-ang baka ni day butang ta okay. Lunes impeachment, Martes flood control, Senate Blue Ribbon Committee. Miyerkules impeachment na pod, inig ka Huwebes, butang talag TTHS at TTH ang flood control anomaly. Imbestigaron sad mahigala kay labi pag si Marcolita may makada sa Senate Blue Ribbon Committee or kinsa makailang mahimong chairman din ha o baka mga kaigalaan kay aron nga mabalance. So gituki mahigalang impeachment batok ni Sara pero tukion sad mahigalang flood control. Kay mamantoy kuan og wala to mailog tong leadership mga kaigalaan focus sa impeachment na tanan. Ang ato ani nga o gukuro na to ni mahigala dunay anomalya tanan. So si Marcolita may mabutang, I don't know kung si Marcolita ba ilang ibalik sa may huhungihong sa Senate pa huhungihong no. Kay si Marcolita man maoy chairman anang Senate Blue Ribbon Committee, gipulihan ni Lacson. Daghan to sa saway ni Marcolita ni pulis Lacson. Okay pa to sa Lacson pagpirmiro kadugayan mo ni Likoy man sad. Di naman niya ipatawag mahigala tong mga taga Malacañang nga kini ni ang involved mahigala sa anomalya. Nga siya pa mga ganito iniingon primero dahil nga kanas birsamin sila kung birsamin indekin sa pangandaman wa kuno'y labot sa BBM yaman to gi-absolto sa BBM humdo mo way labot gigamit ang nga ni BBM ining birsamin nilang pangandaman. So ang ato ana nana at the doorstep of Malacañang naana diha ang anomalya ngano man ipatawag ni Lacson. Straight to the point. Pag-abot ni Gutisa wa na pod. Pag-abot sa 18 Marines, wa gihapoy tagad si Lacson. So kung imong tanawon ang chairmanship ni Marcolita o ang chairmanship ni Lacson, imong ikumparar medyo asa may maayong pagka-chairman nila be. So karon na ilog ang leadership, mabalik ni ron ngadto Marcolita or kinsa ba kay hatagan ani. Kana yung isog-isog sad mo hatagan kay lisod ba kay nag mo kurog sa kadiha. O ikaw mo'y chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, kay seryoso na nga komite ba? Kay ikaw kayo mo imbestigar sa mga korupsyon. So malagmit nga maimbestigahan, yun mo nang kikadlukan po sa uban. Nga nailog ang leadership mahigala sa Senado. Nga kung mahimo, ilang dalion mahigala si Bato, nga mawagtang ni si Bato,
Kay kinig mawagtang sa bato mga higala maghatag man og chilling effect ngadto sa mga senators. Tan-aon man ni mahigalag kisay mga senador daron nga mukurog aning kalakiharon. Kay tinuod magid ay bisag gani kagabi day nga gilusob ang senado dagham gani nga hadlok nga tay mo tinuod magid sila no. Og maohon na mahigala, kuan na lang kay lisod magay mga matay man, sugot pa sa mga matay, bahalag maunsa ang dungog mahigala sa Senate sa Pilipinas. Okay naman sila, ha? So mo ni mga kaigsunan nga dako maning factor ning kabatugod kay pagkuha sa leadership mga kaigalaan sa Senate kinahanglan og 13. Si Bato na nito nga ika-13 siya. Mao na nakuha ang leadership.